In 5, 4, 3, 2. So the boys, the boss is your boy Jason D. Welcome back to my vlog. So karon guys, kay kung napansin niyo namin diri sa Imbornal, nya hagard pud jud kog naw kay syempre wa pa ko naligo kay muwarta man jabot na karon. So namin diri sa Imbornal kay wala mi sa balay syempre, di ba? Namin sa Imbornal kay busy kay dito sa balay. So pa magsinamok-samok ta dito, vlog dito, video dito, samaan sa mama, labayan, chinilas dito nyate. Na! So karon atong buhatan na pod another diskarte pangarabuhin na pod, pero syempre di na pamuligag turong nga saging. Karwas na pod. So karon kay magpagbaga tagnaw sa itong mga silingan, unya is ato silang agdahon kung ginahan ba sila pagkarwas sa ilang mga motor. Kaya mga kwarta na puta. So syempre pagkabaga tagnaw dito magula-ula, kaya mga kwarta tag makatagak na sa itong alkansya kay mao to nag-ipon na kita sa itong pinakaunang kamera. So stay put lang mo rin mga kaboss kay aron narapan man matun-an diskarte panginabuhi during quarantine. So di pa man ta pwede pod makapamaligig trap po na ginagay. Siyempre bisan pag GCQ na diri ang among lugar kay bawal Japon may makagawas na Japon curfew ang mga teenager o mga senior citizens parehas na mo. 20 below man ata niya ako, bata pa kay ko guys, 14 years old pag ko guys. Ay 13 di ay. 13 years old pa ko guys. So stay pa na tayo ra. Paniid lang mo sa discipline nato diha karon. Yari mo choy, bagon mo nang ulo. Yawa bawa ako tutoy. Yawa bawa ako tutoy. Wah, biji baik. NANI?! Dup, ay dito lang ko no, padala. Ako sa kay tamtam yung pa. Dali na suyak gani no. Sa yunhan ko ha. Bantog lang ko ay sa ganina. Duwas do. Patayin pa ko. Laban ako patayin sila. Jalan video guys. Jangan apa. Balik ako. Mana ako sabi kuya oi. 1 hour later. Three hours later. Nice boss. Kaya boss. Pila kitong ginatanong mo boss? 20 agad? 30 ko lang. Salamat kay boss. Panintlog na boss. Dito lang. Ugma lang. Ugma lang. Oh. Pwede. So mga to, humana na itong pagkarwash no. Balik na ba ito sa Imbornal kay di lagi tapid to pwede sa balay no. So mga to, pagkarwash na ako, pagpabaga na huwag na naka 20 ko, may na lang, tay pang palit ni juice, unya pang paniod to, parisa to ginamos. So, mga kabos na mo'y nakat-on na mo'y nakuha another pang diskarte.
Og unta di pa mo undag subaybay kay sa mga sunod videos nato boss kay muhatag patag mga another diskarte na pod na mas makakwarta patag dako. So ang pinaka the best yun na to ano yung pamaligya yung trapo kay pamaligyag trapo once upon a time the little prince is to having sleep a very long time and mato natulog siya char lang. So pamaligyag trapo guys di pa jud ta pwede kay quarantine lagi mo to ang gingon ng ganyan balik na lisod na. So ulat-ulat lang mo unta kaluyan sa Ginoo na mawala na nitong COVID no ni ating pandemic na to dre no karon no kay aron makapamaligya na trapo pakita na sa nang mga diskarte yung diha aron sa to pagbabagag na dra ang sao na to pag chicks dra ating lang di bitaw chick boy. So, mato na naman nakatunan. Salamat kayo sa mga unsanay, sa mga subscribers nato diha, and don't forget to like and subscribe and click the bell button para ma-notify mo sa another video. Sa sunod na to videos unsa na bughatong diskarte kung unsa jud na. So, mao lang to guys. Salamat kayo.